good morning guys. Di ata sa kuan guys, Chocolate Hills sa Kanmano. Makita nimo guys. Anata diri guys. Mao ni mga lugar diri guys nga gi pam-vlog sa atong mga vlogger nga nanganhi dinhi guys ba. Nataga parking diri. Nataga parking diri guys. Makita naman na guys. Muna gikuninitan sa mga vlogger diri guys. Nga daghan kay mga followers nila guys nga gusto magpa picture di gid musugot. Di gud sila magpaduol. Nata diri guys. Muna siya guys. Nata diri. Mao ni Chocolate Hills sa kuan guys. Ang luyo ani guys, mao ni Captain's Peak. Captain's Peak ang luyo ani. Sige na guys, bye-bye na. Bye-bye na guys. Bye na guys. Bye-bye.